Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista sa atong Ginoong Hesukristo isip atong Eternal High Priest, ang atong Pangulong Pari. Kitang tanan nga mga binunyagan nakaambita sa pagkapari ni Hesus, kami sang giordinahan, gihatagan mig taas-taas nga pag-ambit sa pagkapari ni Hesus. Pero kitang tanan, pulos ta mga pari, ug siya mo'y atong Pangulong Pari. Iampo nato nga unta ang atong mga katawhan, labi ng mga binunyagan, magsunod gyud sa panig-ingna ni Hesus, isip pari nga nag-alagad sa kaluwasan sa katawhan. Labi na gyud ang atong mga leaders atong iampo. Ang mga benefactors and donors nato nga nagsigig tabang pinaagi sa pagpamalit aning atong mga raffle tickets karon, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kabalaan o kaluwasan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong kabubuton ang paghimo kang Kristo nga labaw ug tunhayng pari alang sa imong himaya ug alang sa kaluwasan sa kaliwat sa tao. Itugot nga ang katawhan nga iyang gilukat alang kanimo pinaagi sa iyang dugo, makakabot unta sa kaayuhan gikan sa iyang kamatayon sa krus ug pagkabanhaw, pinaagi sa pagsaulog sa iyang handumanan dinhi sa Eucharistia. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay ang dugo sa mga tawo nga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili ka gusto sa sakripisyo ug mga halad nga mga mananap. Apan giandam mo ako sa usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap
nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya mingon ako, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mga mananap, dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon didto sa halaran, o dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kining tanang mga sakripisyo, mao ang gipangayo sa balaod. Unya miingon siya, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa, gisalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo, o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipasabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang, ug alang sa tanang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ania ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo halad wala ka mobuot, apan mga dalunggan ngay nablihan alang sa pagsugod, imong gihatag kanako. Mga hinurot ug sunog o mga halad bayad sa sala, wala ka mangita. Ug mingon ako, ania mianhi ako. Ania ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa basahon gisulat alang kanako, ang pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos ko, mawang akong kalipay, ug ang imong balaod ania sulod sa akong kasing-kasing. Ania ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. gipahibalo ko ang imong katarong, diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala na ko pugyang akong mga ngabil, o Ginoo, sumala sa imong hibaluan. Ania ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton.
Maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, kuyog sa iyang mga tinun-an, ug miingon siya kanila, panglingkod kamo dinhi samtang muadto ako didto ug magampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo ug mibati siyag dakong kaguol ug kahingawa. Unya miingon siya kanila, hilabihan ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi ug pagtukaw uban kanako. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nagampo nga nag-ingon, amahan ko kun mahimo kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman kun dili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplaga niya sila nga nangatulog. Busa giingna niya si Pedro, nganong wala ka man makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Og mibiya si Jesus pag-usab og nagampo, amahan ko kun imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gahom sa Ginoo gihatag ngan hinato sama sa paghatag niini ngadto sa pagkatao ni Kristo. Mauna nga ang mga sumusunod ni Kristo doon na say gahom sa pagpapahawa sa yawa, pag-ayo sa mga masakiton o sa kinatibukan, pagluwas sa kalag. Unya usa na niining maong gahom, mao kining gahom sa usa ka pari. Kay kitang tanan gibunyagan man doon na gid tay common powers. Isip mga pari. Lingiyay mong tupad ing na sige ka gamit sa imong gahom. Pangutan ba mong tupad? Kay anugon kayo. Gihatag ni Ginoo nato pinaagi sa Espiritu Santo panahon sa atong pagbunyag unya way gamit-gamit. Mao nang pirmi lang tang malupig sa yawa. Pirmi lang tang moingon, tao raman gug ko. Tao raman gug ko. Ana. Ay nana gyud na kay tao raman ta. Ano? Hoy, tubag. Mao gyud na. Nya di gyud mo angkon nga nabunyagan man ko, nahatagan man sad ko gahom sa Ginoo, mao nang buhaton ko ni. Mao nay kuwang nato. So, sugod karon, ug wapa mo makagamit sa inyong gahom, sugod na gamit. Nugon kayo. Nya, ang kuan sad, kamusang kasigi naggamit, padayon na. Nya itudlo na sa uban. Sama ni Kristo, iyang gitudloan ang iyang mga apostolis, unsaon paggamit ang ilang gahom. Ug unsaon man paggamit ang gahom sa pare. Naidaghang paagi, pero ako lamang tudloag duha. Aron di mo maglibog. Duha lang. Og inyo ning sundon, porti ninyo kagamhanan. Ang una, ampo. Trabahos pare ang pag-ampo. Munang niingon si Kristo diri, pagtukaw kamo og pag-ampo aron dili mo mabuntog sa dautan.
Ampo yun. Kinsan nyo din nga kada adlaw yun magrosaryo isip pamilya ta sa kamot. Isip pamilya ha? Dili individual. Oh. At least na ay mga 5 ka buok. Kamong uban nung sa yung gibuhat, TV. Sige tanaw entertainment or trabaho. Sige trabaho. Sige panglimpyo, sige panglaba, sige pangwarta. Kay maluwas kita ani. Di oy. Ang kwarta dili makaluwas. Ang bahandi dili makaluwas. Ang balay dili makaluwas. Sumagod atong paglinog, gibiyaan ang balay nga nang liki. So di gid kaluwas ang balay. Ang simbahan gani, nga nang building simbahan karon, daghang mga simbahan nato diri, wa na magmisa sa sulod sa simbahan, gibiyaan kay di gyapon ni makaluwas ang building. Dili kaluwas ang kwarta, kadtong nangabanla sa Tino, naamad to'y mga kwartahan, kadtong nangalumos sa Tino, diha man sa ilang balay sila nalumos, daghan sa to sila kwarta, patay gyapon. Di kaluwas. Kana gyung ampo. O kung sa may tinuod nga ampo, dili ka nang ikay mo diktar sa Ginoo, di na naampo, panugo na sa Ginoo. Ginoo, ayuha ko. Ginoo, usbaning akong bana. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit sa tuhod. Ginoo, papasara ko sa exam. Ginoo, makabayad ako sa utang. Ginoo, sa panadihan ka, ginansya unta ni akong negosyo. Ginoo, mabuutan ta ni akong mga anak. Ginoo, mausab na ta ni akong bana. Buwagan na ta niyang kabit. Ginoo, ang kaning pagka-adik sa akong anak. Pahinomdom ni in taon siya. Mausab unta siya, Ginoo. Napagani uban, Ginoo makauyab na unta ko, Ginoo maminyo na unta ko. Nga napagi uban, Ginoo mamatay na unta niya akong ugangan nga magsigig libak na ako. Ginoo di na unta ko paninglan sa akong utang. Siging diktar sa Ginoo. Yes, sakto man na nga mo pahayag kasi imong gusto, pero sundo nato ang gisulti ni Kristo pag-ampo niya. Balik-balik ani siya katulo. Amahan ko kung mahimo kuhaa kining kupa sa kasakit gikan kanako. Nya na din siya sumpay. Apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo maoy matuman. Pasti lang nindutan. Ginoo, ayuha ko sa akong kanser. Apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo maoy matuman. Pagkaugma, stage 4 dayon. Ginoo, papasara ko sa board exam, apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo mo'y matuman. Pasar dayon ka. Nya maingon ka, pagbuot sa Ginoo. Di ka mangangkon, ako nagugay, summa cum laude di ako. Nya mahagbong, hilas ko tao ninyo. Mahimo kang proud. Ginoo, mahurot na unta ning tanang raffle tickets kay perti pang daghanang raffle tickets, Ginoo. May untag daghan ang mupalit niini. Apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo mo'y matuman. Pila may halin na to gahapon. Sus, 345 ragyod. Salamat, Ginoo, kay naagyoy halin. Niabot nag 16,833 ang halin. Pagpaka na to ang Ginoo. Ang atong gikinahanglan nga halin, mga 200,000 unta ka tickets. Pero 16,800 pa. Pila pa'y kuwang. Pero, hindi lang. Pagbuot ni Ginoo. Kung saon man yun, nga mga yawanon man gining naminaw, di man yun mo palit. Kay ang ilag yung gusto, tigomon man yung kwarta. Ikaw ipalit pa lang yun unta. Basti lang. Hurot na niya. Pilar ko ng 200. Di ba? Magtanaw bitaw ko sa akong kung ay di mo kalimot ha. Kada adlaw, view, like, share sa akong kaning atong platform, YouTube channel, kaning Padriciano Ubod. Pila naman ikabuk atong subscribers ron, 292,000. View, like, share. Ay mo kalimot anak, kay dako kay ikatabang. Nya kamo sang tanan nga nag-subscribe, kung pwede para tabang simbahan, palit lang sad mo bisag usa lang ka buok.
usa lang ka buok ticket, raffle ticket. Ay na lang gud mo anang daog-daog gud. Ang premyo na lang gikan sa Ginoo. Nya unsa man pagpalit og raffle ticket, una dinhi sa atong simbahan dihay lamisas gawas o sa atong atong opisina. Nasa rin nagsuroy-suroy og mga raffle tickets ngadto sa mga opisina, mga kapilya o sa pamilya. Kana palitisan na ninyo. Unya pwede sad sa atong online kaning atong mga bank accounts, GCash accounts o kwarta padala. Sunda lang gining niya sa atong screen. Nya mag-antos ta ani sa pagpalit. Antoson ba kay kabubuton is Ginoo, mawagtang gyud ang yawa. Ug unsa man ang yawa? Kana bang magkalisod ta isip katilingban? Magkalisod ta. Muna kung mamalit mo aning atong mga tickets isip pari sa Ginoo, unsa may mahitabo? Matukod ug mahuman ang atong bell tower, mahuman pa gyud ang atong adoration chapel, niya makahimo pagitag bag-ong CR diha skilid. Niya ang kanang atong buta pomero mahimo na ng way of or walk of apostles. Kana diyang nasgawas nya dili na hazard nga mahulgan ta na mga sin diha og mga puthaw dito sa babaw na nagisugda na dako-dako sa nagastuhonon og baguhan nato ning atong lingkuranan nga nagkuto-kuto na kasagaran diha. Mupaak na sa inyong lubot og sa inyong buko-buko usahay. Ay karaan na kay na 163 years na. So ato ning gitarget karon sa atong pista. Gamito nato atong pagkapari. Unsaon man magampo ta nga daghan ang mo palit. Unya dayon muantos ta sa paglihok, sa pagpalit o sa pagbaligya og mga raffle tickets. Para sa katilingban kay kabubuton ni sa Ginoo. Munang moingon ta sa atong tubag sa Salmo, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kay maunay kinaiya sa tinuod nga pari nagihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga ang atong pangulong pari giilisan niya ang katong unang sakripisyo nga mag-ihaw og baka, magsunog og karnero, ang mga dugo sa mga hayop dili na makawagtang og sala, di sad makapapahawa og yawa. Unsa na maroy bag-o nga gihimo ni Kristo? Ang atong mapaubsanon og masinugtanon na kasing-kasing. Kana bang kamautang mutuman unsay atong commitment sa Ginoo? Kamo, parishioner man mo, online o territorial. Mupalit mog ticket, dili. Oh, naraman dahil na. Mubaligya mog ticket o dili. Kana. Kanindot ana. Kanus aman mo mamaligya. Inig ka Agosto. Gamitono na to karon nya unya pa mo sa Agosto. Lipay sa ko kay naatay Santa Cruzan karong Sabado. Unya ang atong mga niapil sa Santa Cruzan, mga 33 tingi kabuk out of 40 nga atong gihangyo. Maintag makompleto ginang 40 kay naaman sila i-put up, sila pay nagkuan silang gown, sila pay ning hatag og kwarta para donasyon sa simbahan. Nya sila pag mo paso-paso dito kapoy biya na. So naghimo sila sa ilang pagkapari. Kay kana sa atong Santa Cruzan, kay mga titulo man na ni Maria, usa sa nakapaagi sa pagampo ug pagsangyaw sa atong pagtuo ug pagantos. So kanang niapil sa Santa Cruzan karon, kanang atong mga sagala o mga rayna naka-exercise na sa ilang pagkapari. Tambungi niya na ninyo ha. Magsugod tag mga alas 4 tingali or alas 3 pasado ang atong short parade, murag prosesyon, unya dayon anhidinhi magmisa tag alas 6 karong Sabado, nya mosunod dayon dito sa Loyo ang short program og dinner. Ang ato lang tagaan og dinner ang sagala o ang ilang kuyog, duham ti kabuk kuyog o pila ka to kabuk o ang ato mga servers ay alam mo pagmahay kamong uban. Unsa may ihatag nato sa ubang tao?
Unsa man? Tubig. Tubig lang. Ana. Nya igladok nila, ladok lang sad ta. Na antos ba? Antos, no? Unsa ano okay mo ana? O kana mo na siya. Mao bitang ako nangandoy ko nga mahimo untang mga pari ning ato mga politicians. Adtong mga miaging adlaw, nagsesyon ang Senate, nag-walk out ang mga minority. Naaman na social media, nakita man na ninyo. Kanang nakapamalandong ko ba, nganong nag-walk out man sila? Tungod lang atong ilang argument nga kanaganing sa to, i-allow ba nga i-amend ang ilang rule about sa pagtambong sa sesyon nga ila gipropose to ni Rodante Marcolita, Senador Rodante Marcolita, na atong i-adapt ang kaning online attendance. Kana ra gyud. Online attendance niya, naglalis na sila diha, naglalis-lalis, lalis-lalis, minority versus majority, ana. Unya, nag-walk out ang mga minority. Sakto katong ilang gibuhat o dili? Kusga. Dili gyud. Kitang mga taxpayers nagbayad tanila aron ilang tuliron ang ato mga balaod. Kay legislator guna sila. Anya upper chamber pag yun sa legislator, kay ang lower house mao man ang Congress, nya sila higher house 24 ra sila kabuok. Nag-walk out ang minority. Kay wa sila kauyon sa argumentation, sa reasoning sa majority, sa bagong majority. Sakto bagod na, wa ka kauyon nga normal man ginang dili mo mag-uyon na diskorte magkauyon dai na ang petitioner og ang unsa to nang usa? Unsa to nang usa kanang petitioner og accused ba kanang there is accused ba defendant defender ang sa tawagan lagi kanang gi-accuse ba simpre mo argue gyud to nya ang majority kay mo nagpropose do nagyoy argumentation ang minority unya unsa may solusyon kay kuha man na sila gitawag man na sila og institusyon ang ila diha kay parliamentary man ta unya demokrasy sad mag-votation ra gid na sila kung magkabangi na gani normal gid na magkabangi na gani ang mga katarungan dili magkauyon mag-votation nganong wa man sila mag-votation ni walk out man noon hadlok sa votation mao na siya'y dili pari unsa man na ang tawag ana unsa mao nay magang gitawag og yawanon nga batasan. Yawanon kay ang yawa dili mudawat og kapildihan. Ang yawa gusto gyud nga siya mao'y mudaog. Nya tan-aw tingali nila kay minority man sila og magbotisyon posible man yung pildi ta ani matumba man ning atong gibarugan kay sila may majority may pagmanglakaw ta. And that is an insult to their being as senador. Nga dagko kay sweldo. Kantong ilang pag-walk out, giswelduhan to nato. Kitay na biktimas ilang pagkayawanon, unya, kita pag nagsweldo nila. Ingno na pong yawanon, kay nga naman, wa nila gi-commit, wa nila gihatag ang ilang kaugalingon sa ilang commitment. Pirme na sila inig-take out nila, pirme gina sila maingon, so help me God. So help me God. Inig-take out nila ba? Pulos mo na sila ni take off. Nya, so help me God. O kung sa may gustos Ginoo, nga dunay mapaubsanon nga kasing-kasing. Kanauntang kamao kang moingon, matuman ang imong pagbuot. Karon bitaw, ilang gipailag kaso, ang minority man na, siging file og kaso ngadto sa daghan kaayong mga tao nga kontra nila sa politika. Niantos ang uban, niantos. Antos, dawat.
Suod man ka diag politik ka. Mapriso yun ka. Para sa ato din yung santo, putol yung liog ni Santiago, ngano man sad kang nagpaka-apostol man kang Kristo. Kamo sad, akong parisyoner, reklamo mo aning atong fundraising, nganong nagkatoliko man sad ka. Di ba? Nganong nagsenador man ka, may puslan man, walk out man day sila sa botisyon, di man day sila mudawat og botisyon, ayaw na lang pag senador. Kay mao man gid na. Kana sang eleksyon, ang napildi maoy padaogon, ang nidaog maoy suspensohon. Ayaw na lang pag kumilik. Di man day ka mudawat sa resulta sa eleksyon, ayaw na lang pag kumilik. Kaya ang kumilik, mura ra nagkuimi sa buwangan. Kasi mo daog. Mo pildi. Ana, humanagod ang sultada. Una pa ka mo ingon, uy, kuan man day, disqualified man day ni siya. Tungod lang kay napildi ang imong choice. Ayaw. Ang mga tao, ang majority, ang mga tao, mo'y atong gitawag og tingog sa Ginoo. Kanang gitawag natog Vox. Populi Vox Dei. Ang tingog sa katawhan or tingog sa mayoriya, tingog sa Ginoo. Mo na ilang gibasihan, mo nang dunatay democracy. That is democracy. O gusto ka, mo na i-transfer na to communism. Kaya ang communism, o unsay gustos leader, bahala na mo diyan. Kagusto mo gwab, supa ka, patyon ka. Di man ni communism ang atong form of government. Democratic form of government maning ato. So naagin ang botisyon, mawabitan ang naatay eleksyon. Karon na siniingon nga di na kuno idayon ang eleksyon rong 2028 adto na kuno 2031. I-extend ang ilang mga terms pagkalaog, pagkahakog sa gahom. Galisod naman gitaron gikan atong 2022 niabot 13 trillion pa to, ang around 13 trillion ang atong utang, karon gani 19 trillion na. Sa ila pa lang upat ka tuig, napuna na og pila na may napuno? Gikan sa 13, karon 19. 6 trillion, nga pila pa lang upat pa lang, mo extend pa yung 2031. Pila na kay utang nato? Ana. Nya karon gani, niabot nag mga naas mga 3 trillion ang corruption nga nawa nga kwarta, nanas mga almost 3 trillion. Kay sa flood control palang daan, 1.3 trillion na sa flood control, ang DepEd pa, ang customs pa, ang PhilHealth pa, puno pa tong Maharlika Fund, puno pa to katong gold nga gibaligya, wata kibaw, hay na turong halin ato. Unsa nakaigabot 2031, o pananglitag tinuod na, pila na kay ikurakot ana. Muna pasalamat ang doon sa ini-practice o pagkapari. Di na sila mga Katoliko ang uban, pero ni-practice aning gitawag natog commitment hangtod sa kamatayon sa ilang pagka-public servants. Una, katong gitawag og brave 18 Marines. Naa pa na ron sila nagbarog nga lig-on og anda mo testigo para mapinpoint ang corruption. Naasa tay gitawag og Brave 13 kanang bag-ong mayoriya sa atong Senado, may intag brave gid na sila, andam silang mo imbestigar alang sa pagsuta kinsa gyoy utok, kinsa gyoy kanini ang ulo sa corruption sa atong nasod karon para mahatagag hustisya ang atong katawhan. Brave 13 sana sila. Sa ato sang Supreme Court, gitawag sana ron silag Brave Supreme Court. Kaya mo himo silag ilang desisyon, bahala nagkinsay mga igo. Ana, kuno. Ato lang ang iampo. Nya, dito sa lower house, doon na sila gitawag og Brave Minority. Mga 25 out of 300 kapin,
25 congressmen and women nga mga brave. Lingi ay mong tupad ing na brave Katolika. Brave Catholic. Si Kristo, brave Savior. Gipatay siya, gisakit siya, wa mo atras, wa mo walk out, wa mo dagan, ni barog sa kamatuoran hangtod namatay. Kamusad, barog sa kamatuoran nga kita mupalit yung raffle tickets. Bisag ka na lang inyong pagsigig view, like, share aning atong YouTube channel kaning Padresiano Obod. Suway na ninyo kada adlaw. Testing lang ba? Brave na mo ana. Kay dako nag-ikatabang sa katawhan o sa atong simbahan. Manindog ta. Mga igsoon, pangayoon nato sa Dios ang iyang way puas nga kaluoy o grasya. Isip iyang mga pari, muingon kita, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang simbahan mamahimong mahayag nga iwag nga mopadayag sa mensahe ni Jesus ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga isip buhat sa kaluoy, kanunay natong pangitaon ang mga gitamay, ang mga sinalikway, ug ang mga wala higugmaa dinhi sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sama kang Bartimeo, hugot kitang mosalig kang Jesus ug mosunod kaniya, subay sa dalan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton og sila nga nanag-antos, maghiusa sa ilang kaugalingon ngadto sa mga pag-antos ni Kristo sa ingon, muambit sila diha sa iyang himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya nila ni Santiago Apostol og San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay, makakaplag na sa pahulaing dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagpaubos pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa, timaan sa mugugma sa bupa ug santusa, kining panog kining bilo ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa among pangaliya, ihatag na kanamo ulang itong aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot kanamo Ginoo ang kanunay ug angay nga pagtambong sa sakripisyo sa misa kaysa matag sa ulog sa handumanan sa kamatayon ni Kristo gibag-o ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod ni ining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan o gitudluan kami niya pagbuhat ni ining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog og sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan og mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, Dayon ang nag-ani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugian sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears of sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa among paghalad nining sakripisyo nga gisugo kanamo sa imong anak alang sa iyang handumanan, mahimo unta kaming halad nga tunhay uban kaniya alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong gahom. Mulihok rani kon magsige tag practice atong pagkapari. Unsa to atong himuon? Ampo antos. Kanunay, ampo antos. Unya atong iampo nga magmalampuson ang atong Santa Cruzan karong Sabado, May 30. Nya ang ato sad nga mga buhaton mutampo ta para sa ato mga gastuhanan around 500,000 to 600,000 ang ato magasto karong buwan sa Mayo sa Flores o sa Santa Cruzan culminations. Nya ang atong gibuhat na atay mga envelopes nga gipasuroy ron sa mga balay. Akong gihangyo ang PPC o ang PYCC nga inyong kolektahon. Ang katungwa pa matagai, panagai karon og ugma. Ang muhatag, malangit, ang di muhatag, ay lang sa sulti, ma-impirno. Pero posible sad. Unya, kung naasa ninyo gustong mutampo para sa ato dinhing gastuhon, para kuan ihatod las opisina ina para ni sa culmination sa buwan sa Mayo. Ato nang dawaton. Ato sang iampo ang atong mga workers sa atong mga projects aron maintag mahumaning atong kaning mga projects before sa atong pista kaning upat
kaning atong bell tower, kining atong adoration chapel, kining atong bag-ong CR, o kana dihang buta pumero nga mawagtang na unta ng hazard diha. Kana lay atong paningkamutan. So naningkamot sa atong mga workers, iampo nato, malikay sila sa mga aksidente, mga peligro sa ilang pagtrabaho. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Puna kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa